ka minor de edad ang nasakpan sa kapulisan. Pinaagi sa CCTV nga nagawat sa Administrative ug Internal Audit Office sa City Hall Annex Building sa Surigao City. Di na diskubrihan alas 5 sa may aging buntag. Misulod matud pa ang mga suspect sa opisina sa abli nga sliding window tungod kay guba ang glass lock. Nakuha niini ang duha ka cellphone, usa ka power banks ug laptop nga gipanag-iya sa gobyerno diin ang kantidad og kapin 30,000 ka pesos. Pinaagi sa Joint Operation sa Intelligence Section og Theft and Robbery Unit nabawi gikan sa mga suspect pagkalas 11 sa maong adlaw. Sa pahayag ni Police Lieutenant Colonel Attorney Mariano Lucban, ang hepe sa Surigao City Police Station, na turn over na sa Women and Children Protection Desk ang mga suspect para sa dokumentasyon og pag-endorse ngadto sa City Social Welfare and Development alang sa tukmang intervention. Mga katropa, para sa instant nga energy, pagtumar og Premium D3 alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas. Kini si katropang Lemuel Pagalaran Ukay, XFM News.